mo ni among suba diri. Napay nagkwari oh. Gikan mi diya nagdugnas among gamayng luti. So tabok ko diri ron. Tara mandalan dito oh. Para mawasingan. Thank you Lord. Bukid daw, murag ulan na ba? Ato may gabi na banlas mga Andre. Ha? Ay mo kabaw nakuha ra. Wala ang giyuran ba na? Ang giyuran. Naanod pod. Naanod nadalas tubig ana ra pagkilig ani ba? Ako sug og kimbao. Abot man. Kay wasaway sulod mulutaw mo kunag makan. Oo, kahagkap man. Taon. Bye-bye. Buhat na po bag-o. Ha? Napil ang pisi? Ayogo? Ay. Sayang. Sulayan na to, di mo lubong.